Drama presents Handumanan sa ka awit. Ano ba daw sayang kaagi karon? May kini sa ka babay nga taga Pinamungahan, Cebu. Ang ito matatampo, nagdasingan nga Cherry. Recorded by X Thunder Gaming. Kumusta naman ka, day, Cherry? Uy! Maori gihapon day Belen. Bisa mo siya kag kagwapa, day, nga dito kag syudad. Ikaw gyud day. Maori gihapon ko uy. Uy, happy tinuon ko malimot da. Nari ko'y pasalubong nimo. Aw, mauli ako gipaabot. Day, Cherry, nabiya si Jason na ulit dinis ato. Mao ba day? Uday, og nalipay ganito pagkahibaw nga ni Aka. Ingon siya mo, ari siya unya. Sige, paarian lang day. Ikaw ni Cher? Ako in taon ni Son. Hoy, naunsa ka? Nagsige magkagtutok na ako. Di ko ano mo kausaban eh. Guwapa naman kay ka. Saba, uy. Gwapa gud taon. Kumusta naman ka, uy? Mauragabon. Dili ba, dito makag Manila? Oh, Oy nga, kanusam ka mo balik? ako pa ning paminahon, Cher. Kay murag, di naman hinuon ko ganang mubalik sa Manila nga nakakita ko nimo. Unsa? Ay, nagpalabtik tig istorya di ay. O, day. Padungog-dungog ba? Dugay naman ko nang naibog si Jason ni Mugod. Sa una pa na sa mga bata-bata, pero wala kinakaingon. Ha? I love you, Cher. Jason. Malag musuko ka na ako. Ang importante nga, mahibaw ka nga nakagusto ko nimo. Jason. Sa una pa ko ganahan mo, Cher, sa mga bata pa ta. Cherry, may chance ka ko nimo? Ang tinuod, Son. Gaan masat kayo nga kung buot nimo. Kung mauna, kita na. Ha? Anya, kung sugtunti ka, dali ko nimo pinuangan. Dali ko nimo pasakitan. Di na may tabo, Cher, kay love the good ka. Basta ha. O lagi. Unya, sa man. Uyab na ta. O, Jason. Ako na kang gisuko. Salamat, Cher. Salamat kayo. Recorded by X Thunder Gaming. Ayay, sa ato pa, musilaw na kung simod ani di ay. Ha? Unsay sinaw ba, uy? Hala, oy, uyad naman mong Jason. Aw, ang sunod ini, kasal na. Di magkakaon akong lechon ini, di ba? Ikaw gyuday no. Wa pa na sa mga huna, uy. Uyab-uyab pa ning amo. Cher, dugay-dugay na mo kita nga nagkauyap. Pwede mo hangyo ni mo? Unsa man ha? Pwede mag-kiss ni mo? Ha? Nga naman. Ay, baya to. Mabay ni buhat tun sa mga nag-uyab. Mag-kiss mo gina. Mag-kiss ka ni mo ha? Asa masat ka mo kiss na ako? Sa aping lang. Sa aping lang. Dali ha. Kabasi makita na nilang mamagpapa. O lagi. Tikasan ay. Ingon ka sa aping ka mo kiss. Sa lips man lagi. Nalapas man. Atik sad ay. Son, magkakusan ka uy. Pasag din ako sa kong buhat na Cher. Cher. Jason, ayaw pa.
Ano nga nang imong gibuhat na ako? Kay basig maabtan na lang mama magpapa. Ito kay patama uli, uy. Kaya ako itong nakitaan nga ito apa yung slungsod. O unsa? Mong pasaktin ako sa kong buhatan ni mo. Jason. Unya, nalipay na ka nga nakuha na ko nimo. Salamat, Chair. Nahadlok ba ako? Saan may kaduka ni mo? Mamabtos ni ako. Ako kung mauna nga mamabdos ka, mabinya ka. Bantay bitaw ha. Kailangan sa akong ginawaan, uy. Noon sabad ko. Noon ba kaya akong ginawaan? Jerry, daod sa pagka nagsukat-sukat man ka. Mabdos ka. Ay, kinuo ko. Duha ka lini ang niya sa pregnancy test. Nasa ato pa. Magdos ko. Maayo noon. Kay mahimo na di kong amahan. On sa may imong plano na ako karon. Ay kabala ka, Chair. Muadtor ako sa inyo. Nga tubang ko sa imo maginikanan. Asa naman si Jason, Cherry? Wa pa man lagi mo ani. Mao mo yung giingon pa nga. Muarira siya kay mga tubang kuno siya ninyo. Uya, hain naman lagi. Wa ka tubo si bataw hana pagkahibaon niyang mabdos ka. Ha? Nilarkay naman si Jason gahapon tay kay mo balik na to sa Manila. Day bala na himo ba? Ayoko binuangin ingon ana. Uy, wain taong ko magbinuang ni mo day, uy. Ako lagi nakitaan si Jason, ni sakay og bus paingon sa syudad, kay bumalik na siya Manila. Kung mao nagisibatan na day ko ni Jason. Ganong imo man buhat na ko, Jason. Nga naman. Jason! Ugnaingnan ni ining tanan Misan sa pagsanig kong hilabihan Wa ko magdahom nga makahimo ba daig pagsibat si Jason sa iyang obligasyon nako. Sa pagkakaroon, o sa nakatuig nga mong anak, o wa gyud ko'y balita pa niya. Sa mga babae nga naminaw karon, ayaw dayon mo og salig sa mga lalaki, kay basig maparehas mo nako. Nahimong inahan apan dili asawa. Dinhin na lang kutob og daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power sa RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mo ka mga higalang kaagi ni Cherry kataga pinamungahan sa Cebu. Uban sa awit ngayang ipangayo, awit nga nagulahan, ayaw pagsad. Ayaw pagsad kung dili mong matumanon Unta tumanon nato ang tanan Ang mga kaagi gibuhatan no do sa radyo ni Ricky Persuelo garing ugubol sa direksyon ni Priscilla Regalas. Kamuusap mga higala ang mga sukin ti paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papada, sa inyong nakalinlaing kaagi sa kinabuhi, nga naglibot sa kawit. I-address lang nining to naman handumanan sa kawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ubaga ipada sa Handumanan Official Facebook page.
Hanggang sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pag-family.